Mga igsoon, natapos na ang duha ka libo ka tuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. Mubanos nini ang usa ka libo ka tuig nga si Kristo muhari uban sa iyang mga katawhan. Aron sa pagsubay sa kamaturan niini, nahimugso ang programa nga The Kingdom of God ug ubos niini ang tulumanon nga consumatum est, natapos na ang tanan. Mga igsoon, ingnon ko kamo nga consumatum est, kay natapos naman ang guluhaton sa Dios niining pagkatapos sa ikaduha ka libo ka tuig ni Kristo. Kay kiniman ang ikaunom ka libo ka tuig gikan nga nagpakasala si Adan. Maingon nga sa ikaunom ka libo ka tuig gitapos sa Dios ang iyang mga buhat, ug sa ikapito ka libo ka tuig mipahulay siya. Maingon man usab nga natapos na ang ikaunom ka libo ka tuig, ug aniya nakita karon sa ikapito ka libo ka tuig nga niini ang Dios mopahulay usab. Tungod niini, di kinahanglan sa tao ang pagpangandam aron sa pagbag-o sa kaugalingon, aron dili na mahibalik ang nahitabo ni Adan nga samtang nagpahulay ang Dios si Adan niadtong panahona nagpakasala. Karon natugod na ang gingharian sa Dios ug mao kini ang pagasudlan sa nakaandam na sa iyang kaugalingon. So maayong gabi sa tanan nga nagasunod sa atong programa dinhi sa Facebook ug labi sa YouTube nato. May gabi una sa tanan sa atong mahal na Haring Pilimon Riambonanza, Supreme Founder ng Kingdom of God. Ilabi na gayon si ihang pamilya diha sa South Shrine, Talisay, Dapitan City. Nila ni Prince Rocky o ni Hari Adolfo Riambonanza sa kinatibukan sa iyang mga pamilya. May gabi kanatong tanan. O sa atong mga kaigsuonan diha sa Kingdom of God, may gabi kanatong tanan sa taga-subaybay tibuok Pilipinas, no? Daghang nang nagsubaybay ni atong programa karon. Og diapod sa atong igsuon diha sa Tagum City si Bishop Nardo Patron. Ari maayong gabi sa tanan ninyong pamilya ug labi na ang Supreme Founder mahal na Haring Pilimon Riambonanza ug sa nanay diha sa Dapitan City. So maayong gabi po, no, Bishop Nardo Patron diya sa Tagum City. Sa tanan, kilibukan sa atong mga kaubanan diya sa PPI Paradise Paghiusa, labinan nila ni Engineer Bishop Alfredo Idusma, Nini Idusma. Sa kinatibukan yung pamilya, may gabi usab kaniyong tanan diha sa atong mga kaigsoon diha sa lasang nila ni Haring Teopilo Cayuna, Bishop Teopilo Cayuna, ubat yung pamilya, may gabi kaniyong tanan. Maigsoon ato nang nahisgutan po, no, ato naagi ang Kingdom of God, hain ang gingharian sa Dios. So ato nahisgutan ang pagkatao ni Panginoong Hesukristo. Kaya aron mas hibaluan nato kanusa dayon hitabo ug kanusa gasugod kanang duha ka libo ka tuig ni Kristo. Munang nahibalo na kita karon nasayod na kamo nga kada diayng duha ka libo ka tuig didto din na gasukat sa iyang tuig nga natawhan, no? Tuig nga natawhan nahuman kana niadtong tuig 1996 mo kana ika 2000 anyos ni Panginoong Hesukristo gikan sa iyang pagkatao. Munan kita karon nakasulod na kita sa laing usa ka libo ka tuig, no? Kaya doon na may sunod nga usa ka libo ka tuig mo kana ika 3,000 years from Jesus Christ, no? Mao nga nakasulod na kita og almost 23 years from 1996 to 97 ta magasugod og isip na mo na nga nakita karon sa 23 years ang nabawas sa usa ka libo ka tuig. Nakasulod na kita. Mao kana mga igsoon, no? So, ang atong usa sa mga topic karon base gihapon dito sa mga sulat sa atong mahal na Haring Pilimon Riambonanza sa iyang libro nga gisulat na niadto pa ning 1975 na human o gi-publish o gi-libro 1996 sa July 31, no?
So mo kini mga iyang mga sulat, daghan ni siyang mga sinulat niya atong hinahinayan na yun og pahibalo sa mga tao aron sila masayod o unsa day nakatago dinhi sa kalibutan. Kini atong topic karon bahin sa ang ikatulo sa upat ka mga saksi, no? So upat ka saksi, so ang ikatulo sa upat ka mga saksi. Daghan na karon mga pundok sa pagtuo sa Dios nga nagasandig sa ngalan ni Dr. Jose Rizal. Alang sa ubang mga tao, gitawag kini nila nga Rizalian. Alang sa uban og pakapinan pa gani sa BIBI. Tungod niini, nadala na lang hinuon karon sa mga bata ang pag-BIBI sa nanagtuo niini. Ug dayag na lang nga si Dr. Jose P. Rizal nalakip na sa ilang pagbugal-bugal. Ang bansalon o bansagon nga Rizal, kung adto kita sa Mika, gitawag kini nila nga Rasul. Busa ang ngalan nga Jose Rizal, gitawag nila na Yusuf Rasul. Sumala pa sa mga Muslim. Ang Rasul nagakahulugan kini sa ato nga pinulungan sa binasya nga pinadala. Tungod nini ang bansagong nga Rizal nagakahulugan nga pinadala. Busa walay Muslim sa Pilipinas nga nanamastamas sa pagbugal-bugal sa ngalan ni Dr. Jose P. Rizal. Dinhi sa Pilipinas ang bansagon nga Rizal gihatagan sa kahulugan nga Rizal o pinulungan pangalangyaw. Sa Espanya gitawag nila nga rasa o sa Amerika gitawag nga race. Busa dili dasig sa mga kabataan kung itudlo kini sa tulunghaan bisan pa sa iya nga pagka nasudnong bayani kay wala man nila mahibaloi ang misteryo sa pagkatao ni Dr. Jose P. Rizal. Ang pagkahait sa galamhan ni Dr. Jose Rizal mao'y usa sa mga hinungdan nga ang mga Rizalian mituo kaniya. Apan dili pa kini mao'y labi pang hinungdan nga nakahimo ni Dr. Jose Rizal nga Ginoo sa mga Rizalian. Gani man kining mga pundoka nagatuo man gihapon nga Ginoo si Jesus Nazareno. Busa mao kini ang labi pang pagbugal-bugal sa mga dili Rizalian kay naduha naman hinuon ang gituuhan sa mga nanagtuo niini. Apan kun mangutana kita niini ngano kini ang labing dako nga pangulo sa maong pundok mao lamang ang makatubag. Kung atong tukion ang pagkarasul ni Dr. Jose Rizal nga ipasikad sa balaang kasulatan, siya ang katumanan sa nahisulat bahin sa usa ka bata nga gipanganak sa usa ka babae nga nagasbisti sa adlaw. Ang babae niini nagakahulugan nga nasod. O ang bisti nagahulugan nga bandera, no? Bandila. Nga adunay adlaw matud pa sa pinadayag 21. Tungod niini daghan siyag mga buhat nga nagapabilin nga halandomon. Sumala pa sa balaang kasulatan adunay upat ka mga saksi. Gitawag kini sa pinadayag nga duha ka mga saksi apan
gipahibalo usab nga ang duha ka mga saksi mao ang duha ka kahoyng olibo ug duha ka kandilero. Sumala pa sa pinadayag, no? 3:11, 3 ngadto sa 4, sa laktod nga pagkasulti, upat silang tanan. So dunay nanood nato karon, no, sa Lancaster, Imus, Cavite. Magandang gabi po, King Guerrero. So kumusta sa inyong tanan diha sa imong pamilya, aring King og si aring Saturnino, Nonoy Guerrero, aring Bibi. Sa inyong tanan diha, may gabi diha sa Imus, no, sa Lancaster, Imus, Cavite. Magandang gabi sa inyo. Og di ay po diha sa Surigao City, no, si aring John Juanete. Ngayong gabi po diha aring John sa imong pamilya, ni na Rina Edna sa imong pamilya, kaya tibok ang pamilya, magayong gabi kining tanan diha. Padayon kita. Sumabasa kini sa pinadayag 11:3 ngadto sa 4. Ang una niining upat ka mga saksi mao si Jacob. Sa iyang panahon, samtang nagapahulay siya gikan sa kalapoy sa iyang lawas, tungod sa iyang panaw, nahikatulog siya ug unya siya nagadamgo. Sa iyang damgo, nakita niya nga ang dapit nga iyang gihigdaan mao ang yuta nga pinili sa Dios pinaagi sa damgo. Gipakita kini ngadto kaniya kay ang dapit sa Dios didto man si Abraham. Wala man matino kundiin bang tungura sa tunga-tunga bang silangan kini mahimutang kay ang Kanaan nga maoy gisaad sa Dios gipuy-an naman sa mga Pilistihanon. Sa dihang mipahawa si Abraham, busa si Jacob mao ang nakasaksi niini. Gitawag kini niya nga bitil, nga nagakahulugan nga balay sa Dios. Kay ang vit mao man ang kahulugan nga balay ug ang il nagakahulugan nga Dios. Busa ang kinatibukan tawag sa iyang nakita nga lugar gitawag niya nga balay sa Dios, no? So isla de, no, King Guerrero family watching in Istana Imus, Cavite. Salamat. So duha din ni lugar, no? Istana o sa Lancaster, Imus, Cavite. Okay. So may gabi sa inyong tanan diha. Sumo kadto ang ipasabot sa nakita ni Jacob, siya ang unang saksi nga gipakita didto sa Dios pinaagi si Andamgo nga katuyang katulugan nga lugar mo de kito gitawag Bethel, nga ang vit balay sa Dios ug ang il nagkahulugan nga Dios. Bethel o vit balay ug ang il nagkahulugan nga Dios. Busa ang kinatubukan nga tawag makita sa lugar gitawag niya nga balay sa Dios, no? Katuyan nakita nga lugar samtang natulog si Jacob. Siya ang unang saksi didto nga katong lugar balay upoy-anan sa Dios. Gipang himatud-an ni Kristo ang puloy-anan sa Dios sa dihang gisangyaw niya ang gingharian sa Dios didto sa Jerusalem. Bisan pagani nga ang gingharian sa Dios didto na sa mga Hudyo, apan ang mga tao didto wala gayud motuo nga si Hesus mao ang Kristo. Busa gikuha niya ang gingharian sa Dios o gihatag niya sa usa ka nasod nga nagapamunga sa pagtuo nga Kristohanon nga pagtulunan. Matod pa sa Mateo 21, sugod 42 ngadto sa 43. Tungod kay wala naman ang gingharian sa Dios didto sa Jerusalem, ang saad o ang gisaad sa Dios didto kang Abraham mahitungod sa yutang saad. Wala na usab didto gitago ang yutang saad dinhira sa kalibutan, tungod kay anaaman sa nasod o wala may nasod sa kapunaw-punawan, no? Klaro kayo mga igsoon, wala nasod sa kapunaw-punawan, naa sa kalibutan kini mga panghitabo.
Nang labay ang kapid-an ka mga siglo, tapos na banhaw si Kristo na himugso ang ikatulo ka saksi. Siya ang rasol aron mabutyag sa natagong o pagbutyag sa natagong yuta nga saan sa iyang pag-ingon, Mindanao is the land of promise. No? Ngo kini ang gisaad sa Dios gawas pa ni ana iyang gihatagan o gitagna ang karon nga panghitabo sa Pilipinas. Usa ka gatos katuig kini gikan sa iyang pagsulat sa Pilipinas dentro de 100 anyos. O usa lamang kini sa daghan pang mga buhat nga gibilin ni Dr. Jose Rizal dinhi sa Pilipinas. Apan labaw sa tanan, mao nga ang pagsaksi niya sa yutang saad, ang yuta nga gitago sa Dios ug mao'y labing dakong tuyo sa Dios sa pagpatindog niya sa upat ka mga saksi. Mao kini ang labing tinuod sa kinabuhi ni Dr. Jose Rizal. Bisan gipatay siya kay nahisulat man nga ang bata nga nahimugso sa usa ka babaye nga nagabisti sa adlaw sakgawon sa Dios ang iyang espiritu makigsulti sa tao, apan kung makigsulti na siya ang iyang dagway mabalhin ngadto sa dagway ni Kristo. Tungod niini ang makakita kang Dr. Jose Rizal nagatuo gayod nga siya mao ang Kristo. Makalilibog sa mga Kristiyanos kung maghisgot ang mga Rizalian nga si Dr. Jose Rizal mao usab ang Kristo. Kini tungod kay ang doktrina nga nakadulot na sa hunahuna sa kadaghanan nagatudlo man kanunay nga ang Kristo mao lamang ang Hesus nga gilansang sa krus. Busa gilansang usab ang ilang pagtuo ug tungod kay gilansang man dili na kini maibot pa. Ang doktrina dili na madugangan o dili na usab makuhaan. Kay makauulaw naman sa mga nagtudlo o na nagtudlo sa maong doktrina. Kung buhaton pa ang pag-usab sa ang doktrina, busa ang anaa sa hunahuna sa mga gikatudluan na maong doktrina, sa maong doktrina mao lamang ang pag-ingon ang pagtuo nga akong gimatan mao'y pagtuo akong pagkamatyan. Mo ni mga panaad sa uban nga mga kaigsunan nato nga nidulot na ang doktrina, no. So ato sang igrip ning usa nato nga subaybay, no. Wa dili absi nagsubaybay nito igsoon diha sa Mate, no, si Hilin Mahara. Assalamualaikum sa kapatid kong balik Islam. Watching here at Blue Ocean Resorts and Hotel Mabuhay Kingdom of God. Good evening po sa lahat. Keep safe always. Mahal na hari. Bless us all. More power po, Haring Jerome. Sa daghang salamat po din na sa inyong pagsubaybay, no, sa tibukan sa imong pamilya diha, no, sa Ocean Blue, no, Blue Ocean Inn, no, Blue Ocean Inn Resorts diha sa Dahican, Mati City. So kumusta ka mong tanan diha? So padayon ta mo ni giingon din sa ubang murag panaad ba nga ang pagtuo daw nga ilang ginamataan mo sa pagtuo nga ilang pagkamatyan, kay nidulot naman ang doktrina didto sa ilang hunahuna tungod ni adto mga pagpasabot sa atong mga kaigsunan pun nga magsasangyaw. Ang Kristo kung atong ayuhon pag-utingkay, ang tinuod niini sumala pa sa pinulungan nga Griego nagakahulugan sa ato nga binisaya nga dinihog. Sa mga dinihog nga gipadala sa Dios dinhi sa kalibutan, upat ra gayud ang saksi sama ni Ciro Magno nga walay nakakita sa nagadihog kaniya.
Mao man usab kining upat ka mga saksi, bisan pa sa pagkadinihog ni Ciro Magno dili pa siya matawag nga saksi. Ay ang iyang nga gibuhat mao man lang ang pagsulat sa sugo nga ipahiuli ang nagunob nga Jerusalem. Ang mga saksi kadtumang lamang nakakita sa yutang saad. Tungod niini ang pagbutyag ni Dr. Jose Rizal sa yutang saad mao ang makahimo niya nga ikatulo sa upat ka mga saksi. Ang ikaupat ka mga saksi mao na ang pangitaon karon, no, pangitaon. So ato sa igreet ni si Arnel Fernandez. Mayong gabi sir, watching Davao City. So mayong gabi usab, no, sa imong pagsubaybay. Sa imong pagsubaybay mayong gabi pod. So ang ikaupat ka nga saksi mao na ang pangitaon karon. Aniya na usab kini siya sa Pilipinas kay duha man ang sa Israel samtang duha ang sa Pilipinas. Maingon nga duha sa kahoyng olibo o duha ka kandilero. Sama kang Hakob sa pagkasaksi niya sa balay sa Dios, kang Hesus sa pagsangyaw niya aron sa pagsaksi sa gingharian sa Dios. No, mo katoy pagsaksi ni Panginoong Hesukristo sa pagsangyaw niya sa pagsaksi sa gingharian sa Dios. Kang Dr. Jose Rizal sa iyang pagsaksi sa yutang saad, no, sa yutang saad. Mausab ang ikaupat nga maoy magasaksi sa natagong puloy-anan sa Dios nga mao ang patindugan sa trono sa gingharian sa Dios sa tibuok nga kalibutan. Gikan ni Hakob og hangtod sa ikaupat nga saksi, usa lamang gayud ka espiritu ang diha sa sulod nila. Ang espiritu sa amahan busa ang busa gani daghan kini nga mga kahibulungan nga mga buhat nga gipakita nila sa mga tao. Sa kang Dr. Jose Rizal nga bahin nagapakita siya sa talagsaong paglihok kun may buhi pa karon nga usa ka tawo nga susama niya ni Dr. Jose Rizal ang panuigon samtang nabilanggo siya sa Dapitan City, makasulti gayud siya sa mga kahibulungan buhat nga gipakita sa doktor. Usan nining mga kahibulungan mao ang pagtabok niya sa laom nga suba sakay sa iyang panyo. Ang pagpakita niya ngadto sa iyang mga tinun-an sa dakong syudad sa Espanya samtang gipasakalang sila sa kahoy o ang pag-adto sa usa niya katinun-an sa lungsod sa Dipolog samtang ipalipot lang kini sa usa ka kahoy nga baluno. Kining tanan dili tungod nga nakaadto siya sa nagkalain-lain nga dapit sa gawas sa Pilipinas. Og nakakaton sa mga buhat nga kahibulungan. Apan gahom gayud kadto sa espiritu sa amahan nga diha sa sulod niya. Daghan ang nakahimo sa mga kahibulungan nga buhat sama nila ni Josue, Gideon, Samson ug Elias, apan wala sila mahitalay mga saksi tungod kay wala man mahilakip sa ilang mga buhat ang pagtug-an sa yutang saad. Tungod kay ang yutang saad mao man saad man tukura ang gingharian. Ang yutang saad diha man tukura ang gingharian sa Dios. Busa ang ikaapat ka saksi magatukod sa gingharian didto sa yutang saad. Mo kana mga igsoon, no? Si King Guerrero, gabi hari, no, nanood si Mama Bibi and family
Ang si Ayang Guerrero. Oy, may gabi ito sa inyong tanan diyan. Rina Bibi Guerrero, Nonoy Guerrero, o si Ayang Guerrero. So, mga Guerrero family. So, good evening sa inyong tanan diha. Diya sa Imus, Cavite. So, mo katuno ang ato ang topic nga gitawag og ang tulo sa upat ka mga saksi, no? Upat ka mga saksi. Sugod didto ni Jacob, kasaksi si Jacob nga katong yuta nga saad nga gisaad didto sa iyang amahan nga si Abraham, no? Kay gikan pa siya kay Abraham gisaad na to nga yutang saad apan wala matino kung asa nga lugar o asa dapit katong yuta nga gisaad sa Dios. Mo nga wa naman to nila matris kung asa nga lugar mo nang ipakitaan si Jacob og panan-awon o damgo nga katong lugar nga dapit nga iyang natulugan gitawag kato og balay sa Dios, Bitil, no? Bitil, balay sa Dios mo dito gitawag og balay sa Dios. Mo nga kay usaman siya sa saksi nga buot pasabot kung diin gani ang Dios nagapuyo mo na gitawag og langit, no? Dito ang langit. Langit man to. Saksi sila. Sila ay saksi nga katuday puluyanan nga yutang saad dito day ang saad sa Dios nga katuy puy-an sa mga balaang tao dito. Unya duha man silang gasaksi dito sa daang Israel, si Jacob o si Panginoong Hesukristo. Kan Hesukristo nga pag saksi, nga saksi siya nga katong Jerusalem sa Israel mao kato ang yutang saad. Land of promise. Dito ang saad ang Dios magahari, no? Magapuyo. Dito nagpakita ang Dios sa Jerusalem. Mao nga nagsaad, ang saad nga yutang saad dito sa Jerusalem gibalhin man ni Panginoong Hesukristo. Nabalhin ang gingharian. Matud pa sa Mateo, gikuha o gihatag sa usa ka nasod nga nagapamunga sa Kristohanon nga pagtulunan o pagtuo. Mo kana mga igsuon. Nga didto nagahari o didto gikuha o gihatag sa usa ka nasod kay wala man mahinayon paghari ni Panginoong Hesus didto. Wala man mahinayon og tukod tungod kay wala man nagpanuo, dili pod ang saad nga si Panginoong Hesus didto siya magkakahari kay na may propesya. Ang propesya god ang gitapik nato ato na aging mga adlaw nga ang halad nga kalanon o halad nga sinunog pagapatyon si Panginoong Hesus man to. Siya man tong kuan ditong gitagna ng daan sa Isayas nga siya ay patyon jud siya, no? Patyon siya. So sa Tornino, Africa, Guerrero, magandang gabi Haring Jerome. Oy, salamat po da Haring Nonoy o sa Tornino o si Aprita. Aprita si Rina Bibi Guerrero. May gabi sa inyong tanan diha, sa inyong pagtanaw atong programa, no? So mo kana no mga igsuon nga duha sa Israel, si Jacob o si Panginoong Hesus o dinhipod sa bagong Jerusalem, bagong Israel, duha pud ang saksi mo na sambingay diha sa pinadayag 12:1 ang duha ka saksi mao ang duha ka mga kahoyng olibo, no? O duha ka kandilero mo nang upat na sila tanang kasaksi. Duha ka kahoyng olibo diha pod sa pinadayag 11:3 ngadto sa 4 mo na giingon diha. Munang duha didto sa Israel, duha po diri sa bag-ong Jerusalem nga mao ang bag-ong Israel. Duha po si Dr. Jose Rizal usa po nagasaksi nga iya jung gi-probe nung pag-abot niya diha sa kay niadtong tuig 1892 gikan siya sa Manila paingon ri sa Dapitan City dala siya diri para i-exile, diri siya i-exile sa Dapitan City.
So sa bago ni Dunggo, no, na diha pa lang sila sa barko. Niabot sa July 17 sa alas 7 sa antak na sa gabi. Niabot sila sa dapitan. So wapa maabot, wapa mo landing ang barko, nakita ni Dr. Sirsal sa iyang pananawon nga ang Mindanao is the land of promise. Yan gitudlo nga Mindanao is the land of promise. So siya ang usa sa tulo ka saksi nga ang Mindanao mao ang yutang saad, no? So good job Haring Jerome, padayon sa pagsangyaw. God bless. So real witness may gabi po din sa mga pastor. So ingon ana, no, usa to sa mga saksi si Dr. Sirsal, iyang i-prove nga ang yutang saad ang Mindanao mo ang land of promise, no? Na mo nang wapon masipyat ang atong igsuon nga si Pastor Kibuloy nga ingon siya nga ang Davao yutang saad, no? Kay apil mo na sa Mindanao. Apil sa Mindanao, pero gi pangitaan ni o gi-clarify kini sa ato ang magtutudlo sa Kingdom of God matud pa ni Malharing Pilimon nga kanang yutang saad dunay ilhanan. Unsa may ilhanan ana? Nay mga muhon para ba sa yuta, nay mga muhon sa matag kanto nga kana ilhanan nga imo kanang yuta, no? So ang ilhanan sa yutang saad sa Dios, katong gisaaran sa Dios nga yuta, ang ilhanan mao ang uluhan ni ana diha sa Usami City, mao ang birhen sa kuta, no? Gikutaan ba sa una sa mga sundalo sa mga Kastila na dahil birhen nga gitawag birhen sa kuta. Diha pinaka mo nay ulo kanang Usami City. Kay gipakita man po ni diha kay mahal na hari. Nakakita po niya sa pananaw nga kanan ding simbolo ba sa lawas sa tao. Si Jacob nagahigda nga nagatakilid, nagatikungkong. O nagatikungkong. Unya ang usa ka tiil gitabunan ang usa ka sa iyang tuhod, usa ka tuhod. Ang wala nga tuhod gitabunan, no? Gitabunan ang wala nga tuhod, gitabunan ni sa ipikas niya nga tuhod. Nakita na siya ang pananawon na ang tiilan didto sa Zamboanga, no? Gikan sa Usami City, diha din sa Dapitan City na day heart ng bato, heart na itong diha sa Rizal Shrine ng Military Rock, no? Manay gitawag og Love Rock sa panahon ni Dr. Rizal. So diha yung bato nga heart, purmang heart siya. Unya paingon na dito sa Liloy. Katong Liloy na diha toy bato nga dagko, duha ka dagkong bato nga kapila na nagyagyan og buldos, di man matarog, gibombahan, wa man napulpog ang bato. Moto nga kaya na lang sa paghimo krasada, wala na lang nila balbaga ang dakong bato. Kay katuding batuha mo ito isa sa mga ilhanan nga tuhod ito ni Jacob. Tuhod tuway-tuway ba itong mga bato. Usa rin makita ni mong bato. Kaya ang usa naman si Laom. O si Laloman. Dako yung pagkabato din na. Nasa Liloy, magian nyo sa pagsubida. Mo nga, nadtuan na, no? Nakita na mo ng lugar, na i-marker na dito. Kailan di na kayo maklaro ang bato. Pwede na to makita sa picture, kanang batuha dito na sa Liloy. Kailan din nyo maklaro. Dako lang gula na magoy mga marka diha, pangmarkahan. So, mo ka na picture diha, no? Sa bato sa Liloy. O ang pinakatiilan ni ana dito sa Zamboanga City. Napoy birhen sa kuta dito. Ikutaan dito sa mga panahon sa mga sundalo sa Kastila. Gay kuta dito dako kung kinsa ito nakaanha diha mo kanay ilhanan nang gitawag diha og Fort Pilar. Napoy kuta diha sa mga sundalo nga mga Kastila. Sila gahimo diha ang kuta. Gikutaan nila, kinutaan. Munay ilhanan, munay muhon, munay markir. Gimarkiran ni hantod karon. Daghan dito nga kuan. Daghan mga devote dito nga adto anang birhen. Unya nay adlaw jud nga misa, magmisa ang pari diha sa Zamboanga City. Bisan sa Usami City napoy magmisa diha nga mga pari. Ingon ana, no? Na sila gatiman kay
ilaman tong buhat ana ang pagatiman ni anang mga birhen na ilang misahan dito kay sila may nakakubot pud ana ang mga kaigso na tong Katoliko Romano, sila may nakakubot anang mga larawan nga mga balaan. Munay usa sa ilhanan sa yutang saad nga giingon Dr. Social nga Mindanao is the land of promise. Pareha ba sa Jerusalem? Tipik dili tibok nga Israel, Jerusalem tong itumbok nga yutang saad, pero tungod kay sulod sa Israel ang Jerusalem ng tibuok yapong Israel, pareha sa Pilipinas. Bisan giingon ni Dr. Jose Rizal nga Mindanao is the land of promise, pero tibok Pilipinas siya. Apil tibok Pilipinas kay sulod man sa Pilipinas ang Mindanao. Munang gipaligunan po sa tong igsuon nga si Pastor Kibuloy nga matud niya Davao City is the land of promise, yutang saan. So kay go man pero ampot siya masipyat kay Mindanao manggihapon. Kay Mindanao man pud gisikot ni Dr. Jose Rizal. No, ingon ana usab nga igsuon natong taga-subaybay. So mao kadto ang gisaksihan ni Dr. Jose Rizal, no? Nga doon na pay sulat niya pagsulat niya atong Pilipinas dentro de 100 años, no? Mao kadto pagsulat, nagsulat siya dito. No, gisulat ni Dr. Jose Rizal. Pilipinas dentro de 100 años, meaning 100 years o century hinge. Pero wala kayo niya tagay o unsay sulod niya 100 years, unsay mga panghitabo sa unahan. Ang dentro de 100 años o Pilipinas dentro de 100 años, century hinge, sa ato pa 100 years. Mo na sa atong mahal nga magtutudlo, mahal na Hari Filimon Undok niya, muna sa iyang prove kanang 100 years ato naman ang isa ito ni agi mga adlaw, pero ato ra gyapon i-review, no, para sa wala pa makadungog kayo o wala kay kapas aron niyo makuha og unsay pud pasabot sa 100 years. Matod pa sa atong matutudlo nga ang 100 years gibahin sa duha ka hutong. Ang unang bahin 40 years ug ang ikaduhang hutong 60 years. Dinhi kana nahitabo sa Pilipinas, kanang gisulat ni Dr. Jose Rizal nga Pilipinas dentro de 100 años. Pulo kadtong unang presidente nga nagahati sa 41 years, 8 months and 14 days. O ang nasobra 60 years, napay pulo from Ramos, Estrada, Gloria Pinoy, President Duterte. 5 sila. Ika-30 pud katuig si Duterte, mag-igo-igo po siya ngalan ba? Duterte, ika-30 pud katuig sa 2022. Mahuman pud ang term, no? Mahuman ang term Pangulong Duterte sa 2022. Ika-30 katuig from President Ramos. Sunod na pay sobra nga 30 years. Napay sobra nga 30 years nga ang 5 niya na lapoy laing 5 nga mulingkod, kay pulo man ang mulingkod ang 60 years from Ramos. Pulo man ya kay 5 pa man kutob kay President Duterte, mo napay 5 nga umaabot magasugod na pod sa 2022. Wala nay korupsyon na, kay karon pa lang gilimpyuhan na ni Pangulong Duterte ang korupsyon. Mo kana mga igsoon natong taga-paminaw, mahuman ka ng 30 years from 2022, idugang na to sa 30 years 2052. Kanang mga nagalingkod na namulingkod niya na nga Pangulo sa nasod nga mahimong presidente guided by Spirit of God, na nagpaliyo, nagsyado nasaluyo sa maong presidente. Gigiyahan ang mga presidente anak gikan sa 2022 hangtod sa 5052. Kuman sa 5052 wala nay mosunod na yung Pangulo o Presidente sa Pilipinas. Kay ang saad 20 raman ka Pangulo, gikan ni Quezon, gikan ni Aguinaldo, hangtod ni Marcos na pulo. Para maihap ang unang pulo, gibutang si Cory sa tunga. Lahi itong istorya kang Cory.
kay Italia man tong panahon dito gibutang aron maisip ang unang pulo ug maisip na pud nato ang laing na pulo ka mga presidente from Ramos hangtod sa umaabot na pud nga mapulo ka mga pangulo. Ato na nang gibasa sa Biblia. Katong unang pulo mabasa diha sa Pinadayag 17:12. Ang ikaduhang na pulo mabasa diha sa Mateo 25:1 bisag hangtod lang sa 5. Maklaro na ninyo diha nga napulo pud ay ang magalingkod na umaabot. Muna istorya sa gisulat ni Dr. Jose Rizal nga Pilipinas dentro de 100 anyos, no? Si Malhari ana naghatag og sakto nga kalugan base sa balaang kasulatan. Siya naghatag ni ana kay wa man to itugan ang kinitubukan ato, wa man to itugan ni Dr. Jose Rizal kay medyo malayo pa ang panahon, layo pa manggod. Biro mo 1800 pagud to, 1800 100 years pa kapin pabuton mo na nga iyang gitago, wala ni bulgar kay matud pa nga sa Juan nga doon na may magkuan na doon ay magatugan sa mga butang nga umalabot, no? Doon ay magatugan sa butang umalabot mo nang gitugan dayon aning ato ang Supreme Founder nga si Malhari Pilimon Rembrandts gitugan niya ang umalabot base sa nakasulat sa mga sambingay sa balaang kasulatan o gisulat po ni Dr. Jose Rizal. Iyang gitugan ang kinatibukan nga kahulugan. Haom jud sa Biblia. Haom ang Pilipinas dentro de 100 anyos o 100 years. Century hence. Mao kana mga higala natong taga-subaybay nga dinhi kana nahitabo sa atong nasod sa Pilipinas. Usa sa magsaksi si Dr. Jose Rizal. Namatod pa rin ang ikaapat kasaksi, magasaksi siya anang puloy-anan sa Diyos. Puloy-anan but ipasabot nga kanang puloy-anan sa Diyos mao kanay gingharian. Nagasaksi ang atong Malhari nga kining Pilipinas dinhi tukuron ang gingharian sa Diyos. Siya gasaksi ni ana kay wala man to itugan ni Panginoong Hesukristo kung atong balikan. Ingon raman siya, kuhaon ko gikan kaninyo ang gingharian sa Dios og ihatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Iyang hinganlan ang nasod, pero wala ni hinganli unsang nasura. Wala hinganli ni Panginoong Hesus. Ngano man to? Wala ni hinganli tungod sa kadugay pang panahon. Halos 2,000 ka tuig. Miro mo, nagsugod siya og sangyaw niadtong tuig 26 AD. 3 ka tuig ug tunga siya gasangyaw mahitungod sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Nya kawaman mo to ang mga Hudyo mo to nga iyang gikuha ang gingharian kay iya jud tong kanang gingharian sa Dios, iya jud tong hungit na jud sa mga tao dito sa Israel, sa Jerusalem. Iya itong gihungit ka ng gingharian sa Diyos. Nagpakita na siya og kagahom, pag-ayo sa mga masakiton, pagpalakaw sa bakol, pagpakita sa mga buta, milakaw sa dagat. Good evening. So mo kana no nga ang atong basihan nga gipakita ni Panginoong Hesus didto ang iyang kagahom aron mutuo ang mga tao. Nganong nagpakita si Panginoong Hesus og kagahom? Tungod nga nagmadali siya, tulo ra ka tuig ug tunga ang iyang pagsangyaw. Tulo ra ka tuig ug tunga nay sukod. Munang nagpakita siya kagahom aron mutuo ang mga tao. Pero kumusta man? Unsa may nahitabo sa atong mga igsuon? Wala mutuo ang mga tao dito, daghang wa mutuo. Dunay misunod kay Panginoong Hesus, apan daghan pud ang wala mutuo. Mao magay hinungdan nga iyang gikuha na suko si Panginoong Hesukristo dito sa Israel. Nga matod niya, ingon siya nga,
Og si Jesus mingon kanila, wala bagay kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod gi sa likway nahimong uluhang bato sa pamag-ang. Buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata makapahibulong gayon. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo o igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Natanawa, nasuko si Panginoong Hesukristo ni adtong panahon na sa pagsulti niya na adto kay nagpakita na siya daghang kagahom. Nagpakita na siya lain-laing milagro aron lang mutuo ang kaparehas niya mga Hudyo. Pero unsay gihimo, gilutos pa siya. Gilutos. Ipalansang sa krus. No mo na nga wala pa mahitabong ilansang sa krus, iya nang gikuha o gibalhin ang plano nga didto unta tukuron ang gingharian sa Dios, gibalhin niya. Gihatag sa usa ka nasod kadtong nasod nga nagatuo sa kang Hesukristo nga pagtulunan. Kristiyanos nga nasod ba? Kristiyanos nagtumpak insakto kay giprove po dayon sa usa ka writer nga ang Pilipinas mo lamay Kristiyanong nasod sa Asia. So insakto. Unya, ang Pilipinas na himong Kristiyanos niadtong 1523 mo'y paghatag sa gingharian sa Dios. Insakto. Mo nga wala itugan ni Panginoon Hesus didto, nganong wala itugan? Layo pang panahon. Mo nang hingon na siya nga kuhaon bugikan kaninyo o ihatag ngadto sa usa ka nasod. Ihatag sa usa ka nasod ang gingharian. Wala ni hinganli. Nganong wala hinganli? Ay diretso na to pagistorya, nganong wala hinganli? Kung hinganlan pa ni Panginoong Hesukristo nga dihatag ko sa Pilipinas ang gingharian sa Dios, dili yung taon dangag lutos kay layo pa kay panahon, halos 2,000 ka tuig. Ngani wa manggani masayod ang mga Kastila, bisan ang mga Hapon, bisan ang mga Amerikano, wala masayod nga mo dai butangan sa gingharian ang Pilipinas. Giulipon manggani ang Pilipinas, no? Gisakop nila. Kay gusto unta nila nga sila mo'y magmonopoli sa Pilipinas, sila mo gahom sa Pilipinas, ilang sakupon. Pero katumanan lang katong ilahang pag-ulipon sa mga Pilipino. Katumanan lamang to. Kaya nasayod pa lang sila nga kini diin Pilipinas gingharian sa Dios. Dili yun nila nibiyaan. Dili nila nibiyaan. Pero karon mo istorya ta nila, di na sila pud mutuo. Di na sila mutuo. Ngano man unsa may ilang dilituhan nga gingharian ang Pilipinas. Kaya ang prinsipyo din sa tao, kana manggong nakita nila sa akto. Kung sa may nakita o makita nato sa akto sa Pilipinas. Moingon dayon sila nga, mo ba na gingharian sa Diyos? Nga daghang mang pobre, daghang squatter. So muna'y sa gabal o muna'y dili nila mutuo. Dili sila mutuo. Kanang Pilipinas, gingharian sa Diyos. Bisan gani ang mga Pilipino, daghan wala mutuo nga kining Pilipinas dinhi magasugod ang gingharian sa Dios. Daghan dili mutuo. Daghan. Kay ang mong gani na sa gingon ganiha sa unahan nga tungod sa doktrina nga midulot na silang alimpatakan sa ilang utok, dili na to maalis mo gilansang na. Gilansang na ang ilang una didto, sumala sila ng dumatian ng doktrina. No, munang din na sila mutuo nga hindi na yung Pilipinas, mo day umaabot nga Kingdom of God. Pero tibok kalibutan kini. Dili lang maangkon sa Pilipinas, kung dili, dinhi lang magasugod. Pero tibok kalibutan kanang gingharian sa Diyos. Susama sa Babylonia, Medo-Persia, sa Glisya ug Roma, nga mahimong kapital sa tibok kalibutan. No? Mahimong kapital sa tibok kalibutan. Yun sa man ni pagbutyag nga Pilipinas man, mao kanay gabutyag ana ang upat ka saksi. Mao si Malharing Pilimon Riambunan-sa nga siya mao'y supreme founder o siya nagparehistro ni anang Kingdom of God ni antong 1992 sa July 27 diha sa Securities Exchange Commission. Rehistrado na ang Kingdom of God.
niadtong 1992. Siya nagasaksi na kanang gingharian sa Dios, ang ikalimang gingharian gikan sa Babylonia, Medo-Persia, Grecia ug Roma, ang ikalima Pilipinas. Mo nay iyahang saksihan nga ang Pilipinas mao ang tukuran sa gingharian sa Dios. Wala na sa Israel, wala na sa Jerusalem, wala na kay gikuha na, wala na. Ang ligon nga katibayan niya na mao kanang Mateo, ikuha o gihatag sa usa ka nasod. Nan karon kay ato man yung gibase sa balaang kasulatan, base sa mga sambingay sa atong ibasa sa balaang kasulatan, og sa mga lihok sa atong nasod sa Pilipinas, wala may laing nasod nga na makapresenta ni ana. Kung dili mo mutuon, di pangita mong laing nasod nga makaigo niya ng nakasulat sa Biblia, nga nakaigo niya ng gibutangan giingon ni Jesucristo nga gihatag sa usa ka nasod, katong nasod nga nahimong Kristiyano sa 15:23. Pangita mong nasod ninyo ana. Kay mo man kanay sukod 15:23 man. Mo man gani nga nagmamadali ang Dios, nagmadali ang Dios ni anang 1521, no? 1521 March 16 nga dali ang Dios nga makaplagan, ma-record na sa history ang Pilipinas. Tungod kay 2 years after, diha na dayon ang ihatag ang gingharian diha sa 15:23 katong nasod nga nahimong Kristiyanos niadtong Abril 14, 1521 sa pagbunyag ni Padre Pedro Valderrama nila ni Humabon uban siyang asawa og sa 800 niya ka ginsakpan diha sa Parian, Cebu City, no? Diha nagasugod, no? Diha nagasugod sa Cebu kana na ang Kristyanismo mo nang naiilhanan nga dakong cross ni Magellan diha ka lang, di na mo makita ang original kay giputos na og tabla. Lingin manguna mo yung sila nakahibalo kag lingin ni mo na pangutanan lang nahibalo kuno ko nga lingin ang kahoy diyang cross. Lingin ya karon kay tabla na mangibutang square ninyo makita, no? Ingon din sila ganun nakahibalo kag lingin ay hununaan yung ayo. Niadtong panahon wala pay gabas nga gihimo square mo nang lingin tong kahoy, gitaga tong kahoy tibuok gihimong cross mo nang lingin susya, lingin. Unya uban anang Birhen Santo Niño, no? Birhen Santo Niño mo nang gisaulog nila matag Enero, anang Pit Senior Santo Niño, Pit Senior Cebu mo na siya. Kay sa Cebu man jud na agasugod ang Birhen na Santo Niño, diha gihatag sa asawa ni Humabon o ang gihatag na sila si Magellan, no? Magellan gihatag ilhanan kadto nga gidawat na nila ang pagka-Kristyanism, no? Kristyanismo, Kristiyanos na dito gasugod ang Kristiyanos sa atong nasod sa Pilipinas nila ni Humabon uban sa gitsakpan. Mo kana, no? Mo nga matag lihok kadto, plano kadto sa Dios, plano ang lihok ni Magellan, plano kadto sa Dios. Plano sa Dios aron ang Pilipinas ma-record history o mailhan sa tibuok kalibutan. Kay 2023 man dayon diha naman ang gingharian gihatag naman sa Dios. Biro mo dugay kay gipamulong gikuha didto pa sa 26 AD, 27 AD gisulti ni Panginoong Hesus nga gikuha ang gingharian gihatag sa kanason. Or dito na nadapit sa 29 AD, no? Kay kasugod man sa 26 AD nahuman sa 29 and a half AD dito jud ang mga panahon na wala man gud butang sa Mateo kung saan tuig ato gipamulong ni Hesus. Basta napasulod to sa tulo ka tuig ug tunga nga pagsangyaw ni Panginoong Hesus Kristo. So doon ay nag-greet na to from Luzon, Arin Luloy Abduhan, no? I'm watching from Cavite Province, Manila. Good evening po. God bless. So nani siya sa St. Anthony Village, Cavite, kung wako mo sayo. Or usan ni siya leader sa NCR, no? National Capital Region, si Luloy Abduhan, Arin Luloy Abduhan. Good evening sa imong pamilya diha. Kumusta mong tanan? O, napo diha sa atong isuon diha si Ma'am Miguela Estalosa.
Si Migs Istalosa is watching from Surigao City, or kay Kuya Yung may gabi kanin tanan niya sa inyong pamilya. Good evening sa inyong tanan. Kaya tibuk ano, usa sa atong coordinator sa Philippine Deuterium Development and Management Corporation dito sa Siargao. O kana si Miguel Istalosa. So good evening po sa inyong lahat. So mo katong atong giprobe kanang upat ka mga saksi, kay ang gisaksihan gud ani kadtong manggong saad sa Dios, katubang puloy anan sa Dios, puy anan mangunay saad. Mo nang giprobe gikan ni Jacob duha sa Israel, si Jacob ug si Panginoong Hesukristo duha pod sa Pilipinas. Kay mo may atong gisangilan nga bag-ong Israel, bag-ong Jerusalem. Mo nang duha pod ang gaprobe diri sa Pilipinas. O usa si Dr. Jose Rizal mo ikatulo ka saksi, o ang ikaupat si Malharing Pilimon Remonanza. Ang pagsaksi ni Malhari giprove niya nga kining Pilipinas dinhi magasugod ang gingharian sa Dios base sa mabasa sa Biblia, sa balaang kasulatan, o base sa lihok sa atong nasod. Kaya dili manggod masabot kung magbasa kag Biblia, sunayin yung basa lang. Sige lang mo basa sa Biblia. Kung masabtan ba ninyo kung dili nato ipaom sa lihok sa nasod, dili nato masabtan. Naimuban ato o man mga Pilipino pa na, daghan ningon na. Dili man gingharian ang Pilipinas, kay pobre man Pilipinas. O sige, dugutan ta nga dili ang Pilipinas mo'y butangan sa gingharian. So pangita mong nasod nga nahimong Kristiyano sa 1523, og nasod nga nagabahin niya ng napulo kahari, nagabahin na ng 1 hour of God sa 1712 sa Revelation. Tanawan yung Revelation 17:12 unsay giingon diha, no, nga ang napulo ka hari maghari sulod sa katak na lamang. Nawa may lain nakaigwa na Pilipinas man dinhi man sa tong nasod Pilipinas, unya na napoy laing napulo nga ang ilang pagharian na 60 years. Muna pag-abot ni Kuri gihimo dai og tag 6 years matag presidente nga without re-election. Dili na sila pwede magpa-re-elect kay gihimo ng 6 years na may balaod. Muna nga kanang pulo kanang 60 years pulo ra sila mga bahin-bahin na pulo ra sila, dili magsubli. Kay masayop man ang napulo, di man mahimong pulo kung magdoble. Siyam ra dayon kung magdoble usa, no? Siyam ra ka pangulo. Ingon ana mo man ug ato ibalik pud kang Marcos. Si Marcos dunay taas nga panahon tungod kay siya may katapusan sa napulo. Kinahanglan humanon jud yan sobra. No? Humanon jud yan 20 ka tuig. Gikan kang Rojas, Quezon, Rojas, Quirino, Magsaysay, Garcia, Macapagal. Katong 5, 20 man to katuig. Unang nang 20 nga sobra, kinahanglan humanon ni Presidente Marcos. Kinahanglan humanon to niya. Kay 41 years, 8 months and 14 days lang. Sumala sa pinadayag 17-12, 1 hour of God. Ato na nang gibahin. Ato wala kabatian na nilang ato na nang reviewon sa sunod. Kanang 1 hour of God, sa tao 15,219 days. No, hinundumin yung mga igsoon, ang 1 hour of God 15,219 days. Na? 15 degrees. Mo kanay pagbahin sa kalibutan sa mga tuig. Ang 1 hour of God is 41 years, 8 months and 14 days. So kung ato na siyang dalhon sa pagkatinuig kanang 15,219 days, mugawasin na siya nga 41 years, 8 months, and 14 days. Mo kana. Muna'y 1 hour of God. Kaya ang 1 day of God is equivalent sa tao 1,000 years. No? 1,000 years kana sa tao ang 1 day of God. Munang 1 hour sa Diyos, 41 years, 8 months, and 14 days. Mo kanay gidugayon nga gibahin-bahin adto kutob kay Presidente Marcos katong Republic of the Philippines from Rojas to President Marcos. Kay katong Quezon pan man to, Commonwealth man to yaha. So Commonwealth.
Yang anong yung mga nga pulo. Apil naman to sila Aguinaldo, Laurel Osmeña, apil man to sila. Walang pulo sila tanan. Kaya mo man naging sa Biblia nga napulo ka o pito ka ulo, napulo ka sungay, sila mo kanto sila, usara to sila, pulo ka pito ka ulo, napulo ka sungay, usara to sila. Tungod kay kanang gitawag og sungay mo nay purong-purong o silang napulo adunay purong-purong tungod kay kanang sungay o purong-purong katungdanan na may purong-purong nahimo silang pangulo, presidente. Sa Biblia sa pinadayag wala man ingon diha nga pangulo, ingon man diha nga igon nga mga hari. Magahari sulod sa katakna kauban sa mapintas nga mananap. Wala man ingon to nga pangulo. Wala ingna dito nga presidente kundi ingon nga mga hari. Tungod kay dili man gud hari ang tawag sa mga presidente sa Pilipinas, kundi dili mga pangulo. No, mo kana mga igsoon natong tagapaminaw. Kanang si pito diha yung pito ka ulo mo na gitawag og 7 elected president of the Philippines. Sila ang napito ka elected. From Quezon, Rojas, Quirino, Magsaysay, Garcia, Macapagal, Marcos. 7 elected na sila. Nganong pulo man, apil sila si Aguinaldo, Laurel, Osmeña, pulo tanan. Munang pulo ka mga sungay. Usara na sila. No, usara. Muna nga ato yung paminawon pa ay aron masabtan nato kung unsay bot ipasabot nining sambingay sa balaang kasulatan. So klaro na kayo nato nasaksihan ang upat ka mga saksi sa Pilipinas o duha sa Pilipinas ug duha po dito sa Israel, no? Duha ang saksi dito. Muna sila gitawag og kahoyng olibo, duha ka kahoyng olibo ug duha ka kandilero. Mo kana ang duha sila. Mabasa na diha sa pinadayag, no? Aron makita natin nga gihatagan na ni Malhari og kahulugan kay sambingay manguna. Mamangani na sa uban nato mga igsoon na magsasangya, wala kay nila tanduga. Ang uban wala kay nila tanduga ng pinadayag. Kung ilang man nang ibasa, magkalahi pud ang ilang kahulugan tungod kay ilang mang literal, no? Giliteral, biro mo naman karang sa pinadayag gisulat dayon dito sa kuan What's Our Society, gidrawing dayon ng dragon, gibutangan dayon og pito ka ulo niya, gibutangan dayon pulo ka sungay. Di literal. Sungay man ng literal, ulo pud ng literal. Unya gigamit din sa uban nato magsangyaw diha dapit sa duol sa mga kabaybayonan. Nya inigtunga daw anang dragon nga mapintas nga mananap. Pito dayon na makaon kay pito man kaulo. Unya napulo din ang masungagan kay pulo may sungay. Mo na ilahang literal yun na nga pagkahupad. Pero gitagaan og kahulugan sa itong mahal na hari, kay gitagaan man siya gamay nga wisdom sa Ginoo, matod pa niya gitagaan siya usa ka tulo sa tubig aron mabasa ang iyang utok. Mo nakahatag siya kahulugan. Munang gitawag sa exegesis of the Bible. Ang mga sambingay sa Biblia ay ang ihubad. Haom na yun sa lihok sa lugar. Kung asa siya lugar na hatunong, naigo, haom na yun siya. Kay sambingay man to, wala man yun ilantad dito muna yung ngalan ang lugar. Wala. Wala yun i-specific ang lugar, kundi sambingay lang. Muna nga, ipapangita manggod sa Diyos, kanang gingharian, muna nga, pinagi sa mga sambingay, history, haom siya, mo nang natumbok nga mo kanay insakto nga kahulugan base sa Biblia o sa referensya. Ingon ana mga igsoon mo nga iyang ipaligunan nga kining gingharian sa Dios dinhi jud sa kalibutan, magasugod jud dinhi sa Pilipinas. Muna siya ang usapot sa upat ka saksi, kay ikatuluman ka saksi si Dr. Jose Rizal. Ikatuluman kato pag-ingon niya Mindanao is the land of promise. Yutang saad. Nya wala naman tagad kuan ni Dr. Rizal ang ubang istorya. Wala na tanan niya explore ang tanang istorya sa Pilipinas tungod kay mubo ra pud iyang panahon, mubo ra kay iyang panahon. 35 years old lagod siya. No, 35 years old.
mo na nga mubo kay ang panahon ni Dr. Rizal. Wala niya atagi o ang uban nga mga sinulat niya wala niya matagay kayo og husay o saysay tungod kay hamubo raman niya yung panahon mo nga di pud to siguro panahon niya nga iyang ibutyag kay layo pa man pod mudagan pag 100 years kapin 100 years pa kapin niya naay daghang mga Kastila na itong panahon na mao nga gitago gihapon mo na nga ingon diha ang Biblia nga inig-abot sa Espiritu sa kamaturan siya magatultol sa mga butang nga umalabot butang nga umalabot ba ibutyag mo nang ibutyag sa hinahinay hindi ni siya gisulat ni malahari sa libro niya nga nong mitanghiri daghan din tag may baluan nga mga tinago nga gibutyag dinhi daghan ato rin balik-balikon po pag mahuman ng topic na abtag pila ka buwan balikon na po nato para jud masabtan sa mga tao no para jud masabtan ay una kaduha sa di man nato makuha dayon na may panahon nga munang iyon diha nga matud pa sa atong magtutudlo empty your cup no empty your cup so kung ato jud nang iklaro pag istorya kuwaay daw sulod nga ginamos ang imuhang baso aron masudlag lain no usa pa kung saon nimo pagsulod sa imong baso kung puno na no munang iyang direct nga sambing ay empty your cup kung empty na imong utok empty na imong huna-huna aron makapaminaw ka sa laing lecture may baloan nimo maimo matimbang-timbang nga may mapulot ka nga mga importante nga mga pulong diha sa gisangyaw no una nga ayaw ilansang ninyo ang inyong huna-huna sa doktrina nga sa atong akala mo na ditoy final no na di final pa na nga madungog nato nga base sa balang so kita ra may magtimbang-timbang anagot o kita may magtimbang-timbang mo nang ato yung ablihan nato huna aron ato masabtan kung unsa jay buot ipasabot sa Ginoo unsay buot niya nga mahitabo aron masabtan nato ang umalabot unsay mahitabo sa umalabot nga mga panahon mo kana mga mga na no mga igsoon natong taga subaybay mo kini ang ikatulo sa upat ka mga saksi no nga daghan pa ta unya pohon ang atong ipang hisgutan bahin ining tinaguan nga gingharian sa Dios karon dili na tinago kay ato namang gibutyag kining gingharian gibutyag na nato nga dinhi sa atong nasod sa Pilipinas magasugod kining gingharian sa Dios paabot lang ta gamay panahon na lang gamay panahon na lang mo mangani nga hisgutan nato kay doon na mga mga pungtana sa unsang pagi nga mahimong kingdom of God ang Pilipinas nga hilabihan man ka pobre ang ubang mga tao mas daghan man ang pobre kaysa mga dato no tinuod man na kay sumala pa sa mga eksperto nga murag 70 to 80% ang for the poorest murag ana the middle ang uban po mga mayaman no so daghan jud ang mahirap unang usaon daw pagtawag nga ang Pilipinas mahimong kingdom of God nga daghan man pobre. So kung nato itandi po sa Saudi Arabia, niadtong mga panahon sa wala pa sila'y gas o gasolina, pobre po ang umang mga tao dito. Pobre po sila. Kaya naman sila sa tunga-tunga, no? Nasa tunga-tunga sila. Minlan, wala sila'y dagat. Wala sila'y dagat. Bisan sa mga tanom, hirap ka sila. Sa tubig, hirap sila. Mas mayaman pa ang Pilipinas sa tubig. Mas mayaman sa tanom. Kaya ilabay lang ng liso mo turok. Asa ka magbuho sa yuta din sa Pilipinas na tubig mo gawas sa Saudi wala kay makita ang tubig ang pagtanom nila kinahanglan magkuha sa yuta aron magkatanom sila dito so ingon ana sila ka pobre daghang mga pobre dito niadtong panahon pero sa dihang nakuha nila kanang gasolina nga makapagpam sila 12 million barrels kada adlaw dito sila na hinihinay og kakwartahan tong mga pobre. Kaya na may share, matag bulan na sila share madawat.
Muna nga nadugay kay kwartahan naman ng mga Saudi, mga taga-Arabian. Gwapo na silang mga balay, mga sasakyan, wala na pobre, wala na squatter gapuyo. Gitawag din sila KSA, Kingdom of Saudi Arabia. No, nahimo na silang Kingdom of Saudi Arabia kung sa hinungdan tungod sa ilang 12 million barrels matag adlaw, no? So, ang Pilipinas usab mahitabo na kay prophecy dugay ng panahon. Bata pa ko, doon na propesya. Maingon na yung mga idaran na nga abot ang panahon ang Pilipinas mahimong inilang nasod sa tibok kalibutan, mahimong haring nasod si Senang kana. Kadto mga idaran wa ato gabasag Biblia sa una. Wala sila gabasag Biblia, walay nagtug-an nila. Karon gitug-anan na ta. Nanay gatugan sa unsang paagi ang Pilipinas mahimong haring nasod na day paagi ang Dios. Giandaman day sa og kadatuan dili nang bulawan og kwarta, dili na. Kay mahurot man na kwarta, mahurot man na. Sulay niyo bahin ng kwarta, di ba? Hurot na. Munang dahil giandam sa Diyos nga dili yun mahurot, why pagkahubas? Matod pa sa mga eksperto na to, ang mga scientists mo na gitawag og deuterium. No? Kanang deuterium, ato na kung balik kong istorya, kanang deuterium, matagtuyok sa kalibutan ang modeposito sa ato ang Philippine Trench 85 million barrels matag adlaw. Inigtuyok sa kalibutan ang modeposito 85 million barrels a day. Ang gitravel sana 12,000 kilometers a day. No? 12,000 kilometers matagtuyok sa kalibutan gabaha ang deuterium from Puerto Rico sangko sa Pilipinas. 85 million barrels a day. Matod pa sa mga scientists nga matagtuyok sa kalibutan musulod dahil ng 85 million barrels a day. Munang dili mahubas, nganong dili man i-prove man po na sa mga scientists. Tungod kay matagtuyok sa kalibutan 85 million barrels. So kung muhunong ang tuyok sa kalibutan, muhunong po pagbaha ang 85 million barrels a day. Nakinsa man kuno inyong nahibaluan nga tao nga mo pahunong sa tuyok sa kalibutan aron wala na dayo 85 million barrels a day. So wala man jud makapahunong ana kay gihimo naman daan na sa Dios, dili naman na mausob sa tao. Gihimo na daan na, nakaprogram na mo na nga walay undang ng 85 million barrels a day. Mo dayon nay i-market sa tibok kalibutan. Tanang nasod muna dayo sole distributor ang Pilipinas nga numan tungod kay ang Saudi Arabia gikan sa 2018 hangtod 2023 wala nay gasolinang masuyok. No, muna na mga igsoon, wala nay gasolinang masuyok. Hubas na ba, hubas. So kung nadato sila sa 12 million barrels a day, unsa ka kadato ang mga pobre sa Pilipinas niya ng 85 million barrels a day. No? Di gani mo to gihapon nato mga igsuon nga mga Pilipino nga dunay share matag usa ka tawo pag-abot sa panahon dunay share na bisan lang magasugot ta sa 25,000 no pila ka rig sana kay ang unang rig usa ka rig nasa 5,000 man. So kung makatukod na og 5 rigs nga dili moubos sa 2 to 3 million barrels a day kada rigs, ang matag usa ka tawo dayon doon dayoy share nga 25,000 matag bulan. Na kung pulo mo sa inyong pamilya na dayo mo 250,000 matag bulan, so wala na pobre ana sa Pilipinas. Di po dato, kwartahan lang kay 250,000 pa man sa kabuan. Usa ka pamilya man na kay tag 25 each man. No, individual, gamay bata hangtod sa taas edad 25,000 diha magasugod ng medyo hayahay na ang tao. Sa 5,000, 10,000 di pahayahay ana. Igo-igo pa na siya. Pero 25,000 na gani matagbulan, medyo hayahay na kasanay man sa pinubre nga paggamit. No? Ingon ana, unay kadatuan sa Pilipinas. Kung simbakuhay moabot na dayon ang share matag usa ka tawo
nga dili moabot sa 200 to 250,000 matag bulan, pero tindatuan na ang mga Pilipino. Biro mo 250 butang talang usa ka upat ka bulan na kay 1M. Nya kay sanay magpinobre nga gasto. Di jud mahurot ng 250,000 usa ka buwan. Munang diha na yan mo dato ang mga kabos. Diha na dayon maila ang Pilipinas ug diha na dayon ang ubang nasod bisan ang Saudi Arabia nga mga engineers uban pa mga trabahante mahimo dahil silang OFW dili sa Pilipinas. Dili po matawag OFW kay overseas Filipino man na. So mahimo na dahil silang sila na mo abroad sa Pilipinas. Sila na po mo abroad. Maabot ng panahon na. Kay na may gisaan sa Dios kana ang deuterium. Kadatuan man na dili man na maangkon sa usa lang ka tawo sa kapundok. Kay kadatuan na sa Pilipinas nga giandam sa Dios alang sa mga Pilipino. No, alam na sa mga Pilipino. Pero tindatua ang Pilipinas ana, biro mo sole distributor sa tibuok kalibutan ni anang deuterium. Kaya wala naman dahil mo gamit ang diesel. Sige no, gamit mo diesel niya, mapuno inyong ilong o uling. Samantalang ang deuterium, limpyo kayo. Limpyo. Kaya ipakita man sa mga eksperto ng mga scientists. Ipaandar tong kutse nga gitubilang deuterium, unya, isalod tong tubig nga hintulo sa tambutso niya, giinom. Wa man sila maunsa, wa man madaot. Sato pa, non-pollutant, no? Non-toxin, no? Non-toxic. Dili makahilo, dili makahatag og kanang kadaot sa kahanginan. Colorless, na mo na siya colorless. Odorless. So wala siya baho. Wala siya baho. Muna'y deuterium nga giandam sa Dios. Muna'y solusyon dayon sa global warming. Muna'y solusyon dayon. Kay bugnaw man na, di man na makahatag og kainit sa kalibutan. Kay mga makina na bugnaw dayon ang makina. Dili siya makadaot kay kuan man siya ng odorless man. Odorless, non-toxin o non-toxic. Dili siya makahilo. Walay color, tubig na jud siya. So ingon ana ang deuterium. Mo nay kadatuan sa atong mga kaigsuonan nato pohon sa mga Pilipinas, no? Kung daghan pa di mo tuwa na dila, sa sagdi lang dito to kay bisan asa man na mo di mo to panahon ni Jesucristo. Nagpakita na gani siya milagro daghan kay mo tuo. Mo nga di po na malalis karon nga daghan po dili mo tuo. Anha na lang sila mo tuo unya kung naana. Kaparehos pa sa mga ayuda. Parehas anang na ang mga itawag og forfeits. Daghang wa matuon ni adto ana. Pero sa dihang nanay mga nakakuha nga binuwan, nagpanik na dayon sila. Gibasod dayon ang mga opisyalis kay wa ano sila i-appeal. So dili ingon ana dapat mahitabo. Mo nagkaron pa lang gipahibalo na ang mga katawhan, no? Gipahibalo na. Pero di jud na sila tud mo tuo tanan kay tama po na sa kasulatan daghan man pud di mo tuo kaysa mo tuo. So ingon ana mga igsoon natong taga-subaybay. So ingon sa oras naman nato karon no, ingon sa naupos naman nato mga takna gagahin ning kay kagabihon karon ako samantala nga magpaalam. O ako balikon ako i-greet nato ang mga kaigsoon natong taga-subaybay. Sila si Mami Giles Talusa diya sa Surigao City. Diya silang Haring Luloy Abduhan sa Cavite Province, Cavite City, sa Royal Witness, si Hari Pastor si Kani Mangkal na sa Tornino, Prita Guerrero, nila ni King Guerrero diya sa Imos, Cavite, na ni Arnel Fernandez na sa Davao City, Helen Maharas sa Mati City, o si Renjun Maniti sa Surigao City, o si Nard Patron o Bishop Nardo Patron diya sa uban sa pamilya diha sa Tagum City. Usbon ko may gabi kanatong tanan sa iyong pagsubaybay. Daghang kay salamat sa tanan nga naminaw, padayon kita sa pagpaminaw nining gamay natong kaalam nga atong i-share aron kita makakutlo, makabot sa ginagmay nato nga mga topic o atong kahibalo
aron ato matakdo-takdo no sa ulahing mga adlaw, aron kita makasabot sa ginagmay nga mga tinaguan nga ginihinay og bulgar no, ginihinay og padayag ni panahon nato karon. So usbod ko, daghang salamat, may gabi ka natong tanan. Kini ang inyong igsuon si Haring Jerome Jesus Pili Gutom, nagasuka din sa Davao City. May gabi og mabuhay ang Kingdom of God. Daghang salamat. Huwag damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Sisikat din ang iyong araw, at ang landas mo ay mag-iilaw. Sa daigdig ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya. Maghintay, may nakabukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may galaw. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa